So, since day 2 na namo dire, nalingaw namin yung pamaayo dire guys, kay ugma, uli-uli na. Ulit namin ugma guys. And thank you Tito Ham sa imong hatag na mga gummies and candies. So, thank you so much Tito Ham, nga kambal ni Kuya Harvey. Tomorrow. So, what's up guys? So now is the day 3. So, manguli na mi. So, thank you so much at Daya. Sa imong pag-sponsor na mo ang makaanhigid mi sa Argao. And thank you sa talan imong pamilya dili nga perte gyud kabuutan nako ug sa ako ang pamilya. So, guys, katutay sa family nilang ni guys. Ni Auntie Daya kay kana ko ang mga buutan gyud guys sila diri guys, silang Kuya Mikey, silang Ate Faye. Nalimot na ko sa uban. Buta mo dyan kumain na uy. Okay, mamatanas ako guys. Ako ay palista, aron dili ko mag-imo. Hello baby Zed. Thank you tayo. Ano sa pangalan mo? Mabel. Mabel. Thank you Ate Mabel. Thank you. Nalimot ka na. Nikoy. Thank you. Thank you Tito Han. Oh, you're welcome. Thank you Ate. Welcome. Thank you Ate Faye. Hoy, welcome. See you soon. Thank you Ate Faye. Hi! Thank you. You're welcome. See you some other time. Bye-bye. See you Happy soon. trip. Wala, ang kuhan ba? Nice Bye-bye. Thank you kayo. Thank you. Thank you. Salamat. Nakita ta. Na-enjoy mo? Enjoy guys. So guys, manguli kami guys. Salamat kayo. Salamat kayo sa mga family ni Auntie Daya. Thank you, Sad, for visiting us sa among family gathering sa next na pod, no? Thank you. Thank you. Nice meeting you. Zed, come. Bye-bye. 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 Bye-bye na. Bye-bye. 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 Paduol na to, paduol. Bye. Bye, bestie. Ah. Soon. Bye-bye. Bye-bye, Linda. See you soon. See you. Yes, smile. Rodrigo. Insert na si Chila. Bro, mag-ano okay, against the line. Chill, digin mo apil, oh. Sige. 1, 2, 3, go. Another one. 1, 2, 3, go.
Bye-bye guys. Bye-bye guys. We're going home. We're going home na guys. So, nagsakay namin sa sakyanan. Nag-enjoy ka ba sa iyong vacation? Yes, nag-enjoy yun ko kay Ilot kay sa Argao. Ginagawa mo balik. Kailan ka mabalik? Yes. Cons Jag Lucero kung naay ka ng kalingawan ka. Palihog og invitar please. And also Mayor Alan Saldo, i-invite mo ko palihog please. Yes, maandam ko daag sayo og kanta aron malingaw pud mo. And also Tidaya, thank you so much gyud kaayo kay kung dili tungod nga wala ka ni sponsor nako digid mi kaadto. Digid mi kaani diri sa Argao. Thank you so much sa imong family. Kay perte kabuutan gyud nako. Grabe siya mo atiman namo. Labi na ni Kuya Mikey nga perte pud kabuutan namo. Dili ni nako malimtan hantod-hantod. Kay perte gyud nako busuga taga-adlaw kay kanain yung mga pagkaon diha guys. Wala gyud mi mga anak nga pagkaon diha. Always gyud ning busog niya diha sa Argao kay kuan kay perme gyud mi busog kay unlimited food gyud perme. Thank you po kayo sa amo ang driver. Sa amo ang driver nga si Kuya John Louie. Kaya nga, dali kay mamuha. Dali kay Dali kay mahuwag makainom og tuba. Shout out sa tagiya sa sakyanan. Sa among abangan si Kisaman. Tata Horace. Si Tata. Si Tata Gure. Baka na naman sa susunod wala. So guys, baka naman ay kanang sa tagiya baka naman sa susunod kay kuan na kanang free. Free na. Yes. Shoutout po natin ligay nga ni Kuyog na mo isang problemado kaayo. So shoutout po ni Chen nga nagsikat na kanta dire. Mahilas kayo, di pa pasabak. So guys, mapit sa daet pa og tag. Kuha sila passport. Philhealth. Kuha sila PhilHealth. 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 Okay. PhilHealth. Palitan si Charon nga doon. Tanda, palit ng chicharon guys. Baka naman chicharon. Chicharon. Baka naman guys, padadaan mo ninyo og chicharon ka. Isa to si Boss. Nagtigtan ang sa itong malayo ba? Taga-karkar. Oh, taga-karkar na siya. Isa to si Boss. Ah, si Boss Jeff. Oh, si Boss Jeff. Baka naman, Boss Jeff. Shoutout sa iyo. See you on a chicharon and PhilHealth. A few inches later. So guys, nagyapan mi diri sa karkar guys. Ganihari ko nagpaabot kay. Nato pa sila PhilHealth. So nindot yung mga background diri guys na kay puros kung Ano ito? Pila ka ba kung magdala? 15. Duwa ta Joy. Pila man? 30. Pila man? Unom lang guro. Unom? So nakapalit na gid mi og chicharon so akong giduha ako. Kahit ag G's ra. Eventually. Neds! Ay, punong biang bangkit. Neds! Neds! We're home. Good morning. Hi, Neds! Pwede na akong kato guys. So naabot na dami guys na so wag na ako ninabuyan akong gamit. Eh, syempre gamit. Gami is... Gami is life. Gamit yung home sweet home. Malibang gusto natin.